suko ang mga utang kalapan sa imtaon papasa ug ayaw inumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo anaa kaninyo. Manasa kanin. Mga igsoon, padayon natong yampo ang panaghiusa sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gid sa atong mga leaders in His Pilipinas na i-transport strike. Hinaut unta nga magtinabangay ta alang sa kaayuhan sa usag-usa ug atong pamalandungan ang atong mga buhat kung para bas kalambuan o kadautan atong tanan. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors nga naghatag nato dinhi kalipay og suporta sa pinaagi sa pagsuporta sa atong mga proyekto diha sa ilang pagsigig palit aning atong mga slots sa SBF DAG nga unta hatagan sila sa Ginoo og kaabunda sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ampingi ang imong banay nga gitudluan kanunay sa mga buhat nga maayo ug lipaya kami sa mga panabang karon aron sa imong kaluoy maaga kami nimo nganha sa kinabuhi nga way katapusan sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kadimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Miingon ang katawhan sa Judea ug lumulupyo sa Jerusalem, hala, hipuson ta sa Jeremias. Kabsan bagod kitag mga pari nga makatudlo kanato ug mga taong malamon nga makatambag kanato o mga propeta nga musangyaw sa gisulti sa Dios. Dili pasakaan ta siyag sumbong ug dili na kita mamati sa iyang sulti. Busa nagampo ako, Ginoo, patalinghugi in taon kining isulti ko kanimo. Ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway batok kanako. Ang kaayo baslan ba di ay dautan? Apan naghimo sila gahong alang kanako. Hinumdumi nga midangup ako kanimo aron paghangyo kanimo nga hunungon muunta ang imong kasuko kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwasa ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwasa ako, O Ginoo, diha
diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwason ako nimo sa litag, nga ilang gibutang alang kanako. Kay ikaw man ang akong dalang panan. Sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinumanon nga Dios. Luwasa ako, o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Nakadungog ako sa mga hagawhaw sa katawhan, nga nahadlok ka nako gikan sa tanang dapit. Sa ilang pagsabot-sabot, bato ka nako. Sa ilang paglaraw, sa pagpatay ka nako. Luwasa ako, o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig ana kanimo, o Ginoo, nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Diha sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa mga hakgom, sa akong mga kaaway, ug sa akong mga manggugukod. Luwasa ako, o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon ka sa among pagtuo, ug agapay sa pagtuman sa iyong mahal nga kasukuan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Samtang nagtungas si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha katinun-an o giingnan niya sila, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem, ug didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus, apan sa ikatulo ka adlaw banhaon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari ka na.
Sa Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo, makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo makahimo. Sa Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao, ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao, nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa wala pa moabot si Jesus, nagpadala siya mga propeta o mga patriarka, sama nila ni Abraham, nila ni Moises, o sa atorong unang pagbasa si Jeremias. Kining mga gipili ni Jesus nga mga leaders sa mga katawhan, pulos ni dunay sugo sa pagluwas sa mga tao gikan sa kaulipnan. Nya unsa may gibuhat ani mga tawhana, ang gustong muluwas nila ug motudlo nila unsay maayong buhaton, ilang gikalagutan. Ganahan mo ana, kana bang imong anak pananglitan ginikanan ka, imong anak imong giatiman, imong gitudluan, imong gipaeskwela, nya takulahaw lang giunay ka og kiha tungod lang kay abogado na siya, gikalagutan ka, gimaldisyon ka, nya ikaw ginikanan porti nimong pasakit hapit wa kay tug ang imong gihunahuna ang kaayuhan ragid aning anaka, nya pagkadako na giunay kag patay. Ganahan mo anang klasiyas anak? Ganahan mo nga maingon ana ang inyong pagkaginikanan? Mga yawan onta. Kung di ta ganahan ana, di kita kaluwas. Ngano man ang mga luwasunon, mansama na sila, yawanon gyud na. Kay ang mga luwasunon mao man ang biktima sa yawa. Katubang gipaambitan sa yawa sa iyang kinaiya, nga pagkabakakon, pagkapagarbuhon, pagkaisog, pagkamapahitason, mauna sila ang mga yawanon. Gilingi ay mong tupad na unsa man ka, Diyos nun o yawanon. Unya ang Diyos nun, sama ni Kristo, nga mao ang Dios nga nagpakatao, giandam na niya ang iyang kaugalingon, nga inigluwas niya, kahibaw na siya nga, paantuson siya, daog-daogon siya, gitawag din niya og kupa na iyang pagaimnon. Kupa ba? Ang kupa sa kasakit o kamatayon. Giandam niya, unang naingon siya, niya kamo, sunod mo na ako, mo inomos kupa na akong imnon. So kita karong nanimba din kita untang nanimba, giandam na sa nato atong kaugalingon nga magbinuotan ko aron ko dauton,
aron ko biay-biayon, aron ko butang-butangan, o aron ko patyon. Dili aron ko dahigon, dili aron daghan mo view sa akong vlog. Kung dili, daoton gyud ko ani, daog-daogon gyud ko ani. Muna si Jeremias nga wa kayo kabantay kay propeta ra gud siya, dili man siya kahibawon sa gito as future. Nisunod siya sa Ginoo, nagtudlo siya sa mga tao, isip pari, isip propeta. Sus, niingon hinoong mga tao, patyon tani, kabsan bagutag pari, kabsan bagutag propeta, na, patyon na to. Nakaingon ng tao sa propeta Jeremias, Lord, ang maayo daing buhat, baslan og daotan. Sakit sa no? Og igsuon pa nimo si propeta Jeremias, lipay ka. Sakitan ka, perting binuotan, wa na gani mo trabaho, nag full time yun nga sangyaw kay para maluwas ang mga tao, patyo naman noon. Ug mao nay atong role, isip mga magtotoo, gipahinumduman ta ana. Ako pagsugod pa lang nakog alagad og simbahan way back 1984, nag-organize kog youth group dito sa amo. Ang una ginakong nasagubang kalagutan ko, hapit tanan akong mga uyuan o iyaan. Apil pang akong mga ginikanan. Ang ilang kalagot nganong nagpaalig-alig kog tukod aning youth group nga lisod kay panahon na ay mga NPA, na ay mga military, maaantang nagbinuang nya wa pag yung ko'y kwarta, perti pag yung pobriha. Ga-eskwela pa to si Cañar College, murag grade 12 na karon, nya alig-alig kog tukod atong grupuha. Ingon na ako ngayon, unsag bahitabuan ako mga anak, manubag ka, kinsa man ka, tuga-tuga ka, murag kinsa ka. Nya na may inspirasyon ako nga ako ginintukoron. Kaluis Ginoo, pagka 1985 nahimo tong choir, pagka 1987 ni sikat-sikat na Miss Guadalupe, ana nga proud sa nga ako mga uyuan. Sige sa Ginoo ka na, pag umangkon ko na siya, pag umangkon ko na. Karong napari nako, magsige nag-amin-amin. Padir, nakusos ka ni usaginis, niyaw-yaw na kusuna. Awa pa sa ko mapatay. Pero sige gina, hangtod, diha na ko simbahan, daghang udaot na ko, pag-abot seminaryo, daoto na sa kus mga seminarista, karong napari na ko, daotos mga parishioners o mga pari. Pero dili tanan ha. Pero na, agyon, kanabang masyakta ba? Karon lang bago, nasya ko. Ako lang gining ipaambit ninyo, kay ilan naman sa ning gisabuag. Nasya ko kay dunay atong bisita dinhi nga parishioner. Online, baka to sila unsa ni Simba. Nya kanila atong role nga ayaw mo patakag lingkod, pari adere, mga ashirits, pari wa ko gipinpoint nga tao. Unya, kalit lang nga naay ni patawag nako og meeting nga atong authority og giimbitar pa gyud ang ubang mga authority sa simbahan. Nauna kog abot sa meeting area. Ang maong authority gakupot na sa papel. Ang botog ngano sa kag mao sa toy drama, gipatrailing baka ha. Almost 1 hour ming gahuwat sa ubang mga authority sa simbahan. Sige, migstorya. Abi na ko bag-on sa project na sad sa simbahan, nahangyoon ko. Kupot papel. Pag-abot na gyud sa tanan nga katong expected, and then siya ang atong agenda mao kini. I-distribute letter DI nga petition nga isanction ko sa maong authority tungod aning policy nga ayaw mo pagbuot-buot og lingkod dinhis parokya. Nga wa gyud ko kaila aning tawhana, aning pamilyaha. Kay nauwawan kuno sila, kay ako yung gipakauwawan. Naghilak na kuno sila, kay uwaw kaayo. Nakaduog ba mo din nga doon ako'y gisingle out? Ingon ako, kamong na ang lingkod ya, ngari, panglingkod mo. Kay natay mga ashirit, sundan ninyo. Yan, ingon kuno ko, pagwali na, nga kanang pagsupak-supak og balaod mo nay kinaiya siyawa.
ni supak sa Ginoo. So kanang masinupakog balao din ni simbahan, mga yawanon. Sakto na dili. Sakto Ako masinupakon man sad ko, so mahimo sa kong yawanon. Kay the disobedience of one person nga mao si Adan matud pa ni San Pablo mo'y hinungdan nga misud ang sala kanato. Kinsay gatintal ato nga mo disobey si Adan og si Eva? Ang yawa. Ug mao nay gitudlo sa yawa nato. Pag-anhi ni Kristo matud pa ni San Pablo, gipuy-an ni Kristo ang pagkamasinugtanon. Ang dingon sa siya, and the obedience of one person gives us abundant graces. So this is a battle between obeying or disobeying. Pero ang maong naluoy lang sa kuba niya, ako din hinaning kamot ko pagtudlo ninyo aron lang kita maluwas. Mensyonon gina na kong yawa kay gimensyon masa ng Kristos Ebanghelyo kada niya sulti. Ako lang sang gipaningkamutan na mensyonon. Kana bang mga but og resource authority di gani ko istoryahon. Wa kay magpaila-ila nako nga padre ni simba ko nimo, apil ko atong imong giingon nga yawanon kay ni disobey. Nasakitan ko ato lami kay kang tamparuson. Ana unta? Di ganahan ko ana. Kana yung tuanas authority, pila nakakabuktaw ang gisultihan, unya ang katapusan ako. Puslan man isulti ko sa ni pero I will never mention names. Di sa ko mo mention o kinsang authority sa simbahan. Pero nakaingon lang ko ba, nasayod palang unta ning tawhana sa akong effort pagtabang nga maluwas tang tanan. Nga kining gibuhat nato dinhi nga sistema dili ni pagpanginsulto sa manimba kung dili pagtabang nga doon natay hanay, hapsay ug husay. Dunay usa ka pari nga suod sad nato dinhi niingon siya, ako padre maminaw man jud ko anang imong kuan, imong panulti, pirmi man na nimong i-appeal god nga naatay assurance, sundan ninyo. Nato sa mga assurance moingon sa din taon, mga supak man pa dir. Supak man, hadlok man sad may mga bata god in taon na. Kaingon ko ba nakarelate kay ko aning gibati ni propeta Jeremias. Og nahinumduman pud nako ang akong giagian since 1984 hangtod karon ang mga maayo natong paningkamot alang sa kaayuhan, sa kalag ug sa katilingban himuong dautan sa mga nabiktima sa yawa. Pero di ta mahadlok ani. Ako, the more nga nahigugma ko aning tawhana, kaning nagpadaan akong suwat, magka-storya mi ani, ako gining hagkan siguro. Thank you very much kay imo yung gihatag nako ang experience nga naagian sa mga propetang nagbinuotan og nagian ni Kristo. Imo kong gitagaag kupa na akong mainom. Wa man ko maglagot gyud. Nakakita lang ko ba how Satan works. Di kita ka kumpiyansa mo na si Jesus pagkabuutan ni Judas. Iya gutong gihatagan og katungod nga mo'y magkupot sa ilang kwarta. Nibiya gud si Judas sa iyang ginikanan og mga igsuon aron mo puyo tipo ni Jesus pagkabuutan. Pero nasudlan gyud giyawa si Judas og mo'y niunay pagbudhi ni Jesus aron mamatay. Kitang tanan, pwede tang mahimong mabudhion sa Ginoo, pinaagis pagsupak-supak sa iyang mga balaod o balaod sa simbahan, tungod lang sa atong emotional consideration. Kani sa dayang ato mga fanaticism karon, mga fanatics, tanawa, di ba naatay mga igsuon nga mikundinar sa Second Vatican Council sa atong simbahan nga invalid o antichrist. Mao na ang tanang mga obispo, mga santo papa nga nabilong ni ining maong council mga invalid. Hangtod karon suko kay sila aning atong communion by hand, kanang mo atubang ang pari sa mga tao, lagot kay sila ana. No? Ana. Ang gihaguan sa atong mga obispo since 1963
nga nagtigom sila na miya sa ilang mga dioceses na malandong og maayo, nagampo og maayo, kausara gi-condemn, invalid na kay wa mohaom sa among expectations. Ingon ana karon ang duwa nya kanina ani sa simbahan ha, within the church. Ang nihatag og dako kay kalambuan nga council nga ni-penetrate na sa tibuok kalibutan aron lang yun ang mga tao ma-relax na kay vernacular na ibalik yus Latin, ibalik yus Latin. Kanabang di kita kasabot ba kadaghanan bisag kaming gatuon sa Latin, ako bugo-bugo sa kog Latin, magkabuang kog gukod ug unsay gipasabot ani. Kana gyud balikon kay mao ra gyud nay valid nga version. Ingon ani ang yawa mo duwa pero di ta mo condemn niining mga tawhana. Ingon ani lang ang yawa nga mo duwa. Sugnod-sugnuran ta. O kinsa tong gustong muluwas, unayon pagpaghot, unayon pagpaak, pero ang nagsugo ana mao ang yawa nga maro kaistanan. Si Judas sa dihang nibudhi ni Hesus matod pas ebanghelyo og misulod ang yawa ni Judas. Sunangana, misulod ang yawa ni Judas og milakaw dayon siya aron pagbudhi ni Hesus. Si Iba, giistorya si yawa, misulod sad ang yawa ni Iba pinaagi og temptation og gikaon ni Iba ang bungas kahoy nga gidili sa Ginoo. Nibudhi sad siya sa Ginoo. Si Hesus gitintal sad sa yawa niadtong niaging Domingo nga gospel pero wa kasod ang yawa. Nganoman kay si Hesus wa mahigugmas kalibutan. Wa mahigugma gani sa iyang lawas. Ningon siya diri, mianhi ko aron pag-alagad dili magpaalagad. Kana manggong mamugos na tas atong gusto, nagpaalagad na taana. Ang akong gipamugos dinhi dili ang akong gusto, ang sistema nga atong gipamalandungan sa simbahan. Pareha ko datong pag-COVID, katong yung pag-COVID gyud ba? Di ba na lockdown ta? Nisupak day ang simbahan. Wa na tay misa de Gallo, wa na tay mga pista, wa na tay misa. Nisupak ba ang simbahan? Sa gobyerno? Ang nag-impose ni ato dili man ang simbahan. Nitabang ta kay nakita nato nga kaayuhan is katilingban. Pasabot dunay mga sistema nga pangkatilingban nga angay natong suportahan ug dili nato i-impose ang atong personal nga kaayuhan o comfort para lang maguba ang sistema nga para pangkatilingban. Para ko na ng traffic light ngano man ang green nga giingnan man ta nga dagan o green na nagatubang nimo nya hunong kun puwa pangkatilingban man na suway ko no be suway ko no og dagan kun puwa ka di ba mo paka gid mo. Na istoryahan ko ni Sister Lalay nga kadtong pagkamatay sa iyang anak nga si Francis, ang driver ni kiglumba sa Vihire. Didto ni abot sa likuan sa may barili katang sayaw. Partian ng sikuha diya nga likuan ni padayon gid siya pakiglumba ug maotong na disgrasya. Ina may sugat. Nya unsa may gibutang diha nga kana ganing signal ana mga likuan, no overtaking. Solid line ana ang ibutang kay di ka pa overtikon kay likuan, blind curve na og na kay sugat patay ka. Mao sa tong Abinis katong IBC nga pertindaghan ng patay nga nagkaunay sila bangga ni overtake man tingali tog tricycle nya likuan. Nya diha say kusog kayo nga nagpado nga IBC pod mo to nagabangga unsa tong ira. Porti sa naghanang patay. Kana bang mo violate sa public safety nga rule. Kay tungod lang sa atong personal nga agenda nga gusto kong mo overtake doon naging maamong. Pila ka buk patay atong kuana katong nga trahedya dinhi sa atong parokya. Tulo, upat. O tulo. Sunan ka anak. Na di ay taon ang pangalan diri ni Francis Ray. Ano sila Sister Lalay, sige maginig simba din. Believe lang sad ko kay ila rasang gidawat bisan taliwa sa kasakit na among sa usa ka tawo
nga dunay personal agenda, iyang giviolate ang public safety nga rule. No overtaking sa blind curve. Ana, mauna din niya ako nang nabati, mauna ako nang gipadayag ninyo karon kay nakarelate jud ko ni Jeremiah, nakarelate sa ko ni kanya ang demand pagid sa letter, sanction this priest. Sinan ka, nakukawa na din ako kapamaligyag slot din i-remove ko din di na ko pamisahon, tungod lang anang role nga lingkod mo, asa mo palingkoron sa asirit, tungod lang anang word nga ang pagsupak-supak sa balaod yawanon, sanction ko, kuhaan ako sa akong faculty mo, iyang gusto i-sanction para lang ana ya, bisita pagid nato in town siya dire, dili siya taga dinhi nga parokya. O nang nakaingon ta ba, I consider this as opportunity to practice sa giingon ni Kristo, makainom ka ba sa kupa nga akong imnon? Ako niingon ako, Lord, since 1984 ako na nang giinom, karon ako na lang sa ning ladokon. Mahigog magitag kaaway o kaning mga palaaway, ako ning ladokon kay masuko ko ani sigo pamalandong ba tawhanon mangina nato nako paita ako pay tagbalay mura bag ako'y tagbalay nya na ako'y bisita nya wa siya makauyon sa akong pamaagi sa akong panimalay siya ako pagyud maoy kiha tungod kay wa siya kauyon sa akong pamaagis panimalay. Kamo ba tuon ta mo sa inyo bisita ko nya wa ko kauyon na ng arrangement ninyo sa inyo mga bangko nganong anha gi-arrange kadi ko ganahang mulingkod dia dapita nya diri lang kalingkod pa dia ikihati kang animala ka nganong anak ko di mo palingkoron dia nya inyo nang balay bisita ra ko makaingon gimo ipauli ditong paria ka we ika pay pakanon dinhi kay ako bayay mo pakaon dinhi kanang kalawat sacramental nga food ba banquet ba yan so ako'y host nya ang gustong mukaon nga bisita maupay mukihan ako dito sa higher authority nakaingon ko sakit ba ya pero niingon ko Kristo gani tag-iyas kalibutan gilansang manggani sa tibuok katawhan sa mga buangon nga katawhan nagpalansang man nga siya'y tag-iya mura sa gyapon si Kristo nga matud pa ni San Juan sa iyang gospel sa 1 John Gospel of John chapter 1 kanang prologue siya ang tag-iya sa kalibutan ug sa tanang katawhan mianhi siya sa kalibutan apan ang kalibutan wala moila kaniya mianhi siya sa iyang katawhan apan ang iyang katawhan mipatay kaniya nako ay salamat Lord gamayng kupa adili tingali ni kupa tasa usa lang kasyat ingos Kristo ang ako perti man akong ladok daghan to kayo ang imo usa lang kasyat ana pero napay umaabot ani thank you ana kaning kiha-kiha na to sa higher authority. Congratulations for giving me opportunity to drink the cup of suffering. Pero sa tinudanay nakahilak ko nakahilak ko anad man sa ko aning hilak-hilak dinhi aning parokyaha murag akong imaginon murag katulo na ko nakahilak dinhi aning parokyaha ikatulo ang karong bag-o nga kana bang sakit tulo sa kong i-express nga sakit ni sakit ba pero doon na ni gasunod nga kalipay kung dawaton ako anda man jud ko mo dawat di masa ko mausab sa akong paghigugma wa man ni kalainan atong nanguyab ko sa una nya gibuwagan ko sa akong uyab gatuo siya nga ako wa na mahigugma niya iya kong gibuwagan nya perting taon akong hilak ana naingon ko kung nasayod pa lang ka nga ikaw ra jud nya kay di man jud ka makasayod kay di man kakakita sa akong kasing-kasing di ako nalaning iluom og ihilak mo nang paborito na akong kantang gikatug-an ko na kanimo ang tanan mipahiyom ka lang og mipahilayo so sakita sana all sige na manindog na ta mga igsuon pulong pa ni Hesus ang labing dako kinahanglang mag-alagad sa tanan ug moinom sa kupa sa kasakitan busa malaumon kitang mudangop kaniya kinsa naghigugma kanato kanunay
ug moingon kita, Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Nga ang mga pangulo sa simbahan mahimong matuod nga mga alagad nga namuhat uban ang samang kahingawa nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Nga ang mga pangulo sa gobyerno mugamit sa ilang gahom alang sa kayuhan, sa katawhan, ug likayan nila ang panagbingkil ug ang kawalay pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Nga makaamgo kita nga ang kalampusan diha sa mga mata sa Dios dili masukod pinaagi sa sukdanan sa kalibutan, kundili pinaagi sa pagtahod nga atong gihatag sa atong isig kataw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Nga sila nga adunay balatian, makaamgo nga ang ilang kasakitan nga giantos, hiniusa kang Kristo, mamahimong dakong panalangin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Nga si halang yung Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa ilang sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Nga ang mga nangamatay makaani sa mga ganti didto sa kinabuhing tunhay tungod sa ilang mga pag-antos dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga mga alagad. Langit tong Amahan, mahigugmaon nga manluluwas, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-unga nga maluluy-on ang mga gasa nga among gihalad kanimo aron pinaagi sa atong santos nga pagbinayluay sa mga gasa, malingkawas kami sa among mga sala, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang giharian, ang kahukuran, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Susunod ka sa kasing-kasing, wala na gayon, ako'y baon, galain pang sama-sakay mo. Ikaw ang puntong laging abot ko, ang upang kabus, ihatag ko karoon. Ayaw itulog na ako ngayon. Ako sa hugot nagatulog, na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagamulat, nalungkot ang iyong pagtawag. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga mahimong panabang alang sa among kaluwasan, kadtong imong gihimo nga pasalig sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni siya kung andam tang moinom sa kupa sa kasakit o kamatayon nga giinom ni Kristo. Pinaagis atong pag-alagad sa atong mga kaaway o mga palaaway. So salamat sa mialagad nato dinhi, miambit sa atong kupa ang atong mga benefactors and donors nga nipalit sa atong mga slots nga San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. Ang atong total nga halin as of yesterday niabot nag 7,645 ka slots. Masipang pakpak sa namalit. So kay 76,000 man niya ka slots atong gipamaligya, ana apay 68,355 ka slots. So sige lang itagpalit, magpuasa ta, mag-abstinensya, aron lang ta makapalit, no? Nindot kayo na ay haron mahatag ang katilingbanong pag-alagad. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutares hostia, vicelibandes hostium, ila primum hostilia